Gibutiyag sa Davao City Council nga dili na mausab ba ang realignment sa Davao City Samal Island Connector Project. Kini atol sa ilang gipahigayong public hearing. Ani report ni Kent Abrigana. Posible nga dili na madayon ang sugyot sa environmentalist group nga i-realign ang Davao Samal Connector Bridge Project. Atol sa public hearing sa Davao City Council kagahapon, sumala sa Committee Chair on Environment and Natural Resources sa Davao City Council nga si Councilor Tec Ocampo. Doon na naigipresenta nga pamaagi ang Department of Public Works and Highways aron mamenusan ang epekto sa itukod nga tulay sa kinaiyahan. Aduna sa gipakita nga mitigating measure ang Department of Environment and Natural Resources Office 11 alang sa mga maagian nga coral reef. Gipakita nila ang technology on how the bridge will be constructed. And according to the DNR, they have complied with all the necessary requirements to make sure nga ang construction dili gid siya ingon nga dako kay impact sa environment. Granting for the sake of argument, doon na mga corals nga maigo, the DNR will work again to rehabilitate. Mo na to ilang gipakita ang ilang success stories nga they can rehabilitate the corals in less than a year. Tupag sa environmental advocate group nga Ecotineo, if they had the technology, then why didn't they use it to begin with? Ang challenge ko, wala pa gani ang construction actual. Grabe na ang destruction. Of course, we want na magharap kami. Hindi naman kami nagharap eh. samtang gibutyag sa DPWH nga 35% na nga kompleto ang phase 1 sa engineering work sa Davao Samal Bridge. Nagpadayon usab ang ilang survey ug pagresolba sa mga problema sa road right of way. Lakip na ang mulo sa mga residente nga maapektuhan sa itukod nga tulay. Nagpasarmi og resolution ordinance for the purpose nga to create a mura siya og grievance committee ba nga dunay kaduulan kadtong mga residente nga tan-aw nila agrabyado sila, apektado sila sa katong pagtukod og tulay, pwede silang muduol dito. Sa karon nga tun-an pa sa konseho ang mga nahisgutan kung kinahanglan pa ba magpahigayon og laing public hearing. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.